Laing aksidente na sa kadalanan o sa senior citizen ay nakalasuman maligsi og truck dihang milabang sa Taytayan sa may South Road Properties gahapon, samtang laing sakinan ang nalimpuan sa Cebu South Coastal Road niadtong Sabado sa adlaw. Ano ang report ni Femery Dumabo? Patay diha dayon ang usa ka 65 anyos nga babae human maligsi sa usa ka 10-wheeler truck sa may tulay sa South Road Properties habig sa barangay Mambaling, Dakbayan sa Subo. Nahitabo ang aksidente pasado alas 10 gahapon sa buntag. Ang biktima gingon taga Dakbayan sa Mandawi. Sa inisyal nga investigasyon sa Cebu City Traffic Enforcement Unit, padung sa lungsod sa Milanilla ang 10-wheeler truck agi sa Cebu South Coastal Road. Dihang pasaka na kini sa tulay, kalit lang milabang ang biktima apan naglisod na sa pag-brake ang driver tungod matod pa sa kakalit o gabugat sa karga niini. Sa may bridge na ang tapad na ko ba nga murag na blind spot ko man ba kay nainilabang siya. Wala jud ko nakita nga naagi tawagin ma'am, diyan ako nagabaw nga nibuto na ba. Kay siyempre ang gauna na ko katong SUV dayon diha mag-anak og style dito na nibawan ako ni buto na sa pamilya ma'am ngay lagi ko sorry gud kay kung kuan pa lang ma'am ako lagi tong nangita jud na magtud sa mahimo na ko nga di sa maigo sa ano man gyud nga nabot tong punto nga naabtan gyud siya ba. Gisubay sa mga sakop sa Traffic Enforcement Unit kun nganong naabot sa maong dapit ang senior citizen nga dili man unta kini dapit nga labanganan sa mga pedestrian. Kasamtang ang anaa sa Traffic Enforcement Unit ang driver sa truck o giandam na ang kasong reckless imprudence resulting in homicide. Samtang usa ka SUV ang nalibuwal sa Cebu South Coastal Road sa Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay niadtong pasado alas 3 Sabado sa kadlawon. Matod ni City Toda Chief Joy Tumulak nga nagsubay sa outer lane ng sakyanan padung Southern Cebu. Dihang mibangga kini sa gutter hangtod nga nalimbuwad. Saysi ni Tumulak nga busy sa cellphone ang nagmaniho, hinungdan nga wala kabantay siyang giagian. Luwas ray noon ang duha ka mga babae nga sakay sa maong sakyanan. Pag-abot niya nga to sa daplin, nabangga siya nga to sa gutter hangtod nga nalimbuwad ang iyang sakyanan. Bawal gyud ang mag-drive nga dunay pagabuhaton sud sa sakyanan, ilabi na gid ang paggamit og cellphone. Tungod kay duna man tay gitawag na to ga anti-distracting law. So mana nga ato na silang pahinumduman. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.